ang Bangko Sentral ang inyo unta ng bangko sa Pilipinas. Ilang gibaligya sa Illuminati. Illuminati ang tag-iya sa Bangko Sentral. Roberto Tan, insik ang nagdumala sa atong National Treasury. Kay nga naman, nang gihapon nato diri sa kahanginan ng atong Queen as Queen Her Majesty Salvation Legazpi Espiritu Santo alang sa paghataw usab mga kaigsoonan ug dugang pang mga impormasyon may kalimbigitan ng atong sovereign government kung unsa nagyud ang ato ang mga panghitabo diri sa tuang nasod ug unsa ang kalahian sa sovereign og sa ato ang corporate republic mga kaigsoonan. Yes, Her Majesty, good morning. Good morning kanimo diha DJ Laika. The Sovereign Crown, Kingdom Filipina Hacienda, nga maoy nagdeklarar sa Sovereign Republic of the Philippines, nganhi nagsugod sa siyudad ni Salvacion, Ground Zero, Palao Barangay Unit. Mauni siya ang gagunit sa isa ka titulo, isa ka tao nga gilangkuban kini sa katibukan, diri sa dakbayan ni Salvacion para sa Pilipinas og sa upat ka suok sa kalibutan, atong gimugna ang One World Government, not One World Order. Ako unyang, amo unya ning ipadungog kaninyo, ug unsa unyay mahitabo sa inyong kalibutan, nga madiha kamo nagduyog ang One World Order, the federal will be so deadly. Dili lang sa inyong physical, but it is deadly to your spiritual, my dear brothers and sisters. Amo mong pamatahon, pinaagi ni ining atong tulumanon nganhi sa kahanginan, nga mao kini ang sugo sa Diyos nga mahan, sama kini sa panahon ni propetang ang iyang sulugon si Jonas. Karon, the greater than Jonas is here. The greater than Solomon is here. The Queen of the South, whereby the Queen power, God's authority, now is mandated to promulgate the existing constitution. The existing rules and regulation has to manifest to save our world. First, here in the city, then the Philippines and the rest of the world. Batas lang kita sa batas, mga kaigsoonan ko. You have to defend your sovereign right. Inyong dipinsahan ang inyong native land, ang inyong yutang natawhan, ang inang bayan, inyo kanang dipinsahan. Kay og kun dili kamo mudipinsa sa inyong katungod, dinhi sa inang bayan, sa inyong yutang natawhan, mahimo kamong tinunglo sa Ginoo. Dili ni religion, kundi mauni siya ang historical account of God's covenant sa iyang creation in the beginning og sa katapusan in the end. Because in the final day, in the judgment day, mubangon ang iyahang gisaad kanato nga ang iyang kaharian, iyang ibalik sa ikatulong adlaw. To take the world back para kaninyo. Aron daghan ang maluwas, ania kami kaninyo, among isangyaw ang kamatuoran kaninyo, mga kaigsunan ko, nga hinaot pa sa karun. Mamango na mo, mangmata na kamo, og inyong dawaton ang inyong katungod. Dili ni siya pinugsanay, free will. Ako ang tag-iya sa yuta, og ang kay ako may tag-iya sa yuta, ako ang naay katungod. Ako ang naay katungod nga muhatag sa katungod ngadto sa katawhan nga sila masakop sa Sovereign Republic of the Philippines. Back to the studio, DJ Laika.
Okay, daghan king salamat Her Majesty. Well, adunay pangutana atonim ko ano nang pangutana Her Majesty. Unsay anaa sa national ID na wala sa sovereign ID Her Majesty, o unsa ang naka-advantage sa sovereign ID? Ang diferensya lang sa ang pareha lang sa inyong ID o sa among ID. Naa ang inyong ngalan, naa ang inyong numero o kana magpaybalo na asa mo ni dapig. Mm-hmm. Ni dapig pa mo sa impyerno, ni dapig ba mo nga ang inyong Ginoo si Satanas, o ang inyo ba o ang sovereign ID ang inyong kuhaon, ang inyong gituhoan, ang inyong Ginoo maunang magbubuhat sa langit ug sa yuta, nga maunang Ginoo nga nagdihog kaninyo dina sa kaibuturan sa inyong kasing-kasing, ug naa diha sa likod sa ID sa sovereign, naa di na akong ngalan, ako nang gipirmahan, gitagaan ta mo sa inyong katungod, sa inyong yutang natawhan, da kauban ka sa we the sovereign Filipino people, nga unsay katungod nga ihatag sa Ginoo inyo sang madawat. Mauna ang diferensya, og inyo nang isurrender ang inyong sovereign rights, then you know you belong to the dark, you belong to hell. That is the difference between your ID and our ID. Ang Bangko Sentral ang inyo unta ng bangko sa Pilipinas. Ilang gibaligya sa Illuminati. Illuminati ang tag-iya sa Bangko Sentral. Maunang sa katapusan na kong dokumento, ngadto sa Bangko Sentral, nga ako nang kuhaon ang bahandi nga gibayad sa mga kanasuran sa banded warehouse. Ako kay ang ako naman gikuha ang 631 pallets of euro dollar, akong gi-indemnify kay wala gud sila muhilihok. Proseso man gud ni mga kaigsunan ko. Kay tungod proseso ni siya, ako gud ni siyang giagi og proseso, mandato nga iyaha sa Ginoo, dili iyaha sa tao. Nga ako ni agi kog proses, mudawat man sila og dili, ila nang problema. So, karon ang katapusan na akong dokumento nga akong gipaabot sa ila sa Bangko Sentral, attention to Honorable Rodrigo Roa Duterte, Corporate President of the Republic of the Philippines, Malacanang Palace, Honorable Carlos Dominguez III, Corporate Department of Finance, BOF Building, BSP Complex, Honorable pa na ko sila, nga wag ni sila i-honor, Honorable Roberto Tan, insik ang nagdumala sa atong National Treasury. Kay nga naman, gi-incorporate ni President Marcos ni atong 1974. Onya ako puning gipadala ngadto sa Resident Representative of the Philippine International Monetary Fund, Honorable Yang Zing Yang. O gipadala sad nako sa kang Dr. Mathir bin Muhammad of Malaysia, sa Putrajaya, Malaysia. Subject, Royal Demand Order to relinquish all rights and reserve and to transfer ownership to the undersigned, the note legal tender and gold bullion certificate number CBL 37795 in trust deposit asserts the right of ownership covered by the Civil Code Republic Act 386, Article 427, 428, and 429. The bilateral minefield agreement is null and void through entry judgment Supreme Court GR 171913 resolved to the undersigned. To it, these are the documents, and this is received by the contender parties said too. Now, ako lang ni basahon kaninyo mga kaigsunan ko kay mauna ni siya nga akong gisulat, partial lang. Royal greetings from the sovereign host nation, Kingdom Filipina Hacienda of the Sovereign Republic of the Philippines, the Maharlikan tribe, and the sovereign Filipino people. The Royal Sovereign Crown, the undersigned, is bearer on demand on the legal currency and gold bullion deposits covered
with certificate number CBF 37795, in trust deposit, being the hereditary successor in interest on the private property rights and occupied thereof, and is protected under the rule of law and the rule of court adopted by the autocratic sovereign monarchy, Kingdom Filipina Hacienda, as the host of all nations, covered by the allodial title and Coveate Order. With acknowledged receipt, March 7, 2019, by the Banco Central ng Pilipinas, subject response from the Banco Central says, demand of indemnification of loss of euro dollar and other retrieval of gold pallets under surrender with reference number OCT 01-4/1 allodial title and Coveate Order. Mauni siya mga kigsunan ko nga ang akong gisulat ngadto kanila. I will read you the second paragraph lang, then we get back to the program. In regards to the gold bullion deposit certificate of ownership number CBL 33795 in trust deposit of bilateral minefield successor agreement covered OCT 01-4 civil case 3957P 1776 ended 1976 gold bullion of origin the successor heir owner so provided by the secret book of redemption of the Treaty of Paris under definitive code of the divine highlight is specified by the undersigned entitlement and law of ownership. The Civil Code Republic Act 386, ownership, Article 428 defines, the owner has the right to enjoy and dispose of a thing without other limitation than those established by law. The owner also has the right of action against the holder and possessor of the thing in order to recover it. And Article 429, the owner or lawful possessor of a thing has the right to exclude any person from enjoyment and disposal thereof. For this purpose, he may use such force or may be reasonably necessary to repel or prevent an actual or threatened unlawful physical invasion or usurpation of his authority and rights. My brothers and sisters, mauna, because of this, I have the right to eliminate Banco Central because all you have think, kamong mga tao, nagtuog yun mo nga ang inyong Banco Central, gamhanan yun kayo nga maghimog bahandi. Dili, mini, wala na kasubay sa balaod. Nalingla mo kay wala man mo magtuon sa balaod, sa inyong katungod. So karon aniya kami, among ihatod kaninyo ang balaod aron makamata kamo. Kay ang magmataon niya mo og buntag nga ang inyong bahandi wala na diay. Nga kanang inyong bangko nga naa diri sa iligan, they are all null and void and they will be dismissed very soon. How? Ang element na ang motubag ana. Either masunog, either tsunami, either I have no idea. Basta, naay elemento nga mupahunong kanila kay matud pa sa Ginoo. Maguba na lang ang kalibutan nungka ang iyang pulong dili matuman. So kamo mga kaigsunan ko, bangon na. Barog na mo sa inyong katungod. Og dili mo barog sa inyong katungod, palayo siguro mo. Kay nga naman, niingon man ang Ginoo. I will clean the inside first, then I go the outside. Para
Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa The Filipino Times featuring The Divine Legitimate Government, Kingdom Philippine Hacienda, The Sovereign Host Nation. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming mga programa sa pagsiwalat ng katotohanan. Nawa po tayo po ay magkaisa para po sa isang layunin upang maitaguyod ang inang bayan bilang isang makatao, makadiyos, makabansa at makakalikasan, malaya at nagkakaisa. Maraming salamat po.